Babaeng senior high school student napalgang patay nga dunay samad pinusilan sa ulo sa usa ka giabandonang kotse sa General Santos City. Kapulisan, nasayrang dunay droga ug armas ang kotse ug driver sa kotse nga live-in partner sa biktima target sa buy-bust operation. Ani ang report ni Abby Caballero. Pasado alas 9 sa gabi ni adtong Martes, nakadawat og report ang General Santos City Police Office nga dunay usa ka kotse nga naka-hit and run og motor sa may barangay Labangal, Jensan. Gidaro kuno niini ang motor kapin 4 ka kilometro ang gilayon. Pag-abot sa otoridad sa may National Highway Barangay City Heights, anaa dito ang usa ka kotse nga giabandona sa driver. Apan anaa sa passenger seat sa atubangan sa kotse ang 18 anyos nga senior high school student nga nailhang si Kyla Jane Serafin nga samdan na ni adtong higayuna. Dead on arrival kini sa ospital. Samtang sulod sa kotse dunay na-recover nga armas, illegal nga droga, mga tuther ug kwarta. Sa investigasyon sa GSCPO, nasuta nga ang driver sa sakyanan, live-in partner sa biktima nga nailhang si Buddy Villaruel. Subject sabdi ay kini sa buy-bust operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit 12. Sumala pa nga posibleng nagdali-dali ang duha aron makaikya sa operatiba, hinungdan nga naka-hit and run kini. Sila nga sabay kay nagadto sila sa may kalumpang kay namalit og prutas. Tapos namalit pod sila og kanang barbecue kung mga tinapay. Paghuman nakapansin na sila nga murabag sila gikuan, sila gisundan basta og unsang sitwasyon nga sila tutukan nga itong mga nagmotor, mamay sulti pod sa pagtawag niya, nga gisundan daw sila motor. Oto ningkamot tong kato si Buddy nga makaikyas sila atong dapit. Ginaimbestigahan na sa GSCPO kung kinsa ang nagpusil sa senior high school student. Apan gikonsidera sab nilang suspect ang live-in partner sa biktima. Yung kanyang pagsagasa doon sa motorsiklo, titignan natin yun. Yung pagdadala niya ng droga sa loob ng sasakyan, napakarami po. Baka siya pa bumaril doon sa titignan natin kung anong resulta ng investigation. Kung policeman ang nakabaril doon at hindi niya mapatunayan na it was a part of a legitimate, sa rules of engagement natin, hindi niya ma-justify, ay talagang hindi lang siya maalis kundi makukulong. Samtang wala una mihatag og pahayag ang RPDEU 12 kalabot sa insidente kay matud pa nagpadayon pa ang ilang investigasyon. Sa karon ginapangita na sa kapulisan ang suspect o ginailapasab ang driver sa motor nga nabanggaan nga wala pa midangop sa ilang buhatan. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.